Sa tinuod lang, maghimo gid unta ko ba og episode ron para sa The Not So Late Show. Pero matay, gitapol may noong ko. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Now, personal blog ra ni. So, some of your precious feelings might get offended. And facts may also be distorted. Or perhaps your sense of values twisted. So, mag-sorry na lang ko daan. However, there is one thing that I can promise you as we go along with this video. I will never tell you lies. Storya tag tinuod dire. First, what I'm holding now is a book. Tara, kita gani? It's The Art of War by Sun Tzu. Pinaka paborito gini nako nga basahon. It's about how to handle conflicts. So whether you're in school, kung estudyante pa ka, or you're at work, kung nagtrabaho na ka, or bisan unsa pa ang imong profesyon, doktor, engineer, tindero, o bisag tigbaid ka lang o ordinaryo nga niper diha sa kulon, tanan applicable ang art of war sa kinabuhi. Ug ang nagunang prinsipyo diri kay mao ni: it's never wrong to trust your instincts. Ug unsay kutob nimo diha, mao gyud na. Kung ni-action ka o kabala ka, aw magbantay ka. Kung nagduda ka, aw lihay. Kung gikulbaan, aw hinahinay. Again, always trust your instincts and not people. Salig bisan unsa, ayaw lang ang tao. Wa ko gaingon nga ngilad na lang ang tanan. Pero timan kung ang tao ra ba makakita gyud og higayon nga tamakan ka, aw tamak-tamakan gyud ka. Kung gayo-ayo pa ng uban diha nimo ron tungod kay di pa kanila makaya or wa pa gid sila kabinta. Namutipas ko gamay. Kining libro ha, lang ha. Mone, Lords of the Rim. History ni sa mga insect diri sa Southeast Asia. Actually, hinatag gini sa ko ang best friend kato si Anhing Loy King, namatay naman taon. Now, ari ka makasabot kung nganong sagad sa mga insect diri sa ato mga super dato. Tungod magud kay gipadako na sila sa ilang mga ginikanan nga dapat gyud nga pirming abtik sa palibot. Magmatngon kada desisyon, di patakag salig, way kumpiyansa, di magpatara, hilom lang ug kanunay nga naay plano. Ug labaw sa tanan, gisilsil gyud sa ilaha nga gawas lang sa pinusilay ang negosyo ug ang gubat walay kalahian. And believe it or not, in one article giangkon gani ni Lusutan, kung di pa kuno tungod sa Art of War, hagbay rang giilog siyang mga kaaway ang Philippine Airlines. Now, bisag ikaw di sa imong trabaho, bisan unsa pa kagamay ang imong posisyon, pero kahibaw ka nga daghan sa imong mga kauban ang gapahipi lang. Ga plano diya sa ngit-ngit kung unsaon nila pag-ilog sa kanang gamay nga naa nimo. So kung mahimo, pag pinariha sa pinya, lukpa imong lawas og mata, kaysa listahan rabas mga biktima, katong mga gipang buko-buko maoy gadaghan nila. Bisan unsa pagkakamayng laki, pero wa gid tay bawat sa kaaway nga di makita. Question: kinsa man ang kaaway nga di makita? Katong tao nga wa nimo dudahi? Katong imong gisaligan? Ug matud pa diri sa The Art of War, ang tinuod nga kaaway mautong tao nga murag amigo. So kinahanglan makamauta nga muhimbis og higala. And studies have shown that we don't need so much friend in our lifetime. 1 or 2 is enough. Kanang usa o duha nimo kahigala, maura na ang musustiner hangtod sa inyong pagkatiguang. Musubra na ganis tulo ng imong amigo, angay na ka nga magbantay bay, kay gapadaghan ka lang sa mga potensyal nimong mga kaaway. Wasa ko gaingon, nga para nga mudaog tas kinabuhi, kinahanglan nga palabuan gid nimo ang kadautan sa uban. Pero kung bugoon ka, magtuo pud ta nga para nga mulampos ta, kinahanglan nga mangilad kas mangingilad. Nya, tikason nimo ang mga tikasan. O di pa kaha, ilugan nimo ang mga mangilugay. Adi na mao.
Although it is stated in this book that all warfare is based on deception, but it is because you have an enemy. Ang Art of War, libro ni siya nga gitagana batok sa buot muguba nimo. Ayaw ni gamita sa dili nimo kaaway. Sa namorasa ron, bitaw og alang sa gusto ba nga mubasa gyud aning Art of War, ma-search naman nimo diha sa internet oy. Maka-download ra mo ani diha for free. Pero kung gusto gid mo og binisaya nga translation aning libro ha, awin na lang niya ko. Pero dili pud taon ni libre ha. Sige lang, kontaka lang ko diha sa Facebook, makita ra ko o di ba ka email lang mo diha o di ba ka kung namo yung numero takogay lang ko. Sige, batsin ako mga amigo. The Not So Late Show with Jason Monteclar.